Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, Nobyembre 4, 2025. Ang ebanghelyo na atong pamalandungan o paggabasahon karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa sa mga tawo nga nagtambong sa kan-anan, nakadungog niini og miingon siya kang Hesus, bulahan kadtong makatambong sa kananan didto sa gingarian sa Dios. Si Hesus mingon kaniya, may tawo nga naghimog dakong kumbira ug daghang mga tawo ang iyang gidapit. Sa pagabot na sa adlaw sa kumbira, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron pagpahibalo sa iyang mga dinapit nga andam na ang tanan. Apan na malibad ang tasatag sa kanila. Ang una miingon sa sulugoon, nakapalit ako gyuta o kinahanglan nga susihon ko kini. Pasayloa nga dili ako makatambong. Ang ikaduha miingon, nakapalit ako 5 ka parisan nga baka ug paingon ako ngadto aron sulayan sila busa. Pasayloa nga dili ako makatambong. Ug ang ikatulo miingon, bago pa ako igikasal, busa dili ako makatambong tungod niini may pauli ang sulugoon ug gisuginlan niya sa tanan ng iyang agalon. Labihang sukua siyang agalon ug miingon sa sulugoon, lakaw pagdali ngadto sa mga kadalanan ug kasuok-suukan sa lungsod ug dad-ang nganhi ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga buta ug ang mga piang. Wala madugay miingon ang sulugoon, Sir, natuman na ang imong sugo apan may bakante pa. Busa ang galon miingon sa sulugoon, lakaw ngadto sa kadalanan ug sa kasuukan nga gawas sa lungsod ug paanhi ang mga tawo aron mapuno ang akong balay. Sultihan ko kamo, walay usan niadtong una kung gilapit nga makatilaw sa akong kumbira. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko na ni Kristo, sa dili pa kita muhatag og pamalandong karong adlaw, atong iampo ang atong mga kaigsuonang mga naapektuhan in taon sa bagyong Tino. Na hinaot pa unta ang atong mga kaigsuonan diha sa Cebu, Surigao, Camiguin, Davao o asa mang pang mga dapit nga naapektuhan karon sa maong bagyo ato silang ipahiluna na hinaot pa unta nga pinaagi sa itong mga pag-ampo, proteksyonan sila sa itong mahal na birhen, o sila usab nga pagatagaan og igong nga ng immune system na dili sila magsakit-sakit, o hinaot pa unta nga sila ilikay sa mga katalagman o mga dili maayong panghitabo diha sa ilahang kinabuhi. Bisan pa man sa mga kalamidad nga nahitabo o sa mga kusog nga hangin, kusog nga ulan o bagyo, hinaot pa unta nga kita kanunay gihapon nga mo palaban ug mosandig sa Ginoo, siya man ang mas labaw nga nasayod sa tanan. So, ikaduha, mapasalamaton ako sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagpadala sa ilahang pag-ampo ug pagsuporta kadtong milakaw ako sa for almost 20 days nga mingpanaw ako dito sa Europa aron sa atong gipahigayon nga Marian Pilgrimage. Daghang salamat kay mga kaigsuon sa inyong mga greetings, sa inyong mga best wishes, and sa inyong mga pag-ampo. Kani nakapadasig ka na ako nga as we celebrate the year of Jubilee nga kitagaan akong kahigayunan sa atong langitong amahan nga makabisita sa mga Jubilee churches sa St. Peter Basilica, sa St. Mary Major, sa Lateran Church, o sa St. Paul outside the wall dito sa Roma. Na mauna nga kani dako kay nako og kanang pasalamat sa Dios nga gitagaan nako niya og kanang pribilehiyo og kanang opportunity nga kani mahimo na kong hinagiban sa kuang pagapari, sa kuang pagkatawo, nga mas palawom pa gyud nako ako ang pag-ila diha sa simbahan, na nakita nako nga ang simbahan mao gyud ang tinukod ni Jesus nga atong Ginoo.
nga ang simbahan dili lang gimugna sa usa ka bisan kinsa lang kundi usa jud ka kana bitong ang foundation bitaw gyud na sa atong gituhuan despite pa man sa imperfection sa mga membro niini, pero ang simbahan makaingon gyud ta nga tinukod yun sa Ginoo tungod kay it is grounded by history, it is testified by kanang dili lang ingon na kanang istorya kundi na agad siya factual nga makita gid nato no nga asa gyud nagikan ang atong simbahan. So dadto kay kun himuot sa atong last na simbahan among gisudlan kato kang St. Paul simbahan nga na bitong makita gyud mo ang mga nawong sa mga Santo Papa gikan kang Pedro padulong hangtod karon sa dagway ni Pope Francis kay ang gipangbutang man didto ang mga dagway naman nga mga milabay nga mga Santo Papa. Makaingon bitaw jud ka nga the concatenation ba the connection na wala bitaw bisan pa man sa ilahang pagadili angayan og tako sa ubang mga Santo Papa nga napili didto, pero wala bitaw gyud yapon ang paggiya sa Dios. Makaingon bitaw ka nga dili gyud ni siya ingon nga basta-basta lang nga simbahan o dili ang Ginoo mismo naguban, naggiya o nagdasig bisan pa man sa dili pagkatako sa iyang mga pinili na mga lideres sa simbahan. Ang punto na ko mga igsuon nga wala gyud ta gipasagdaan sa Ginoo na dili gyud ingon nga bugna-bugna lang ato ang simbahang Roman Catholic Church kundi kita mismo ang tinubdan sa maong simbahan nga maoy naghatag og kanang pagtulunan nga dili gikan sa tao kundi gikan gayud sa Ginoo. Ang atong pagbasa karon labi na sa ebanghelyo ni San Lucas nagpahinumdum kanato nga ang Ginoo nag-andam og anang dako kayo nga piging para sa tuang tanan. Kani nga piging is intended for everybody. Pero tungod lagi kay sa iyang pagpangandam iyang gipaadtuan og kanang sulugoon ang iyang mga dinapit. So this one is referring to the prophets, referring to sa mga hari o referring sa mga tao na iyang pinadala aron kita magbago o magtul-id sa tuong kinabuhi. Sa to pa di ay wala gyud nagkulang sa pag-imbitar ang Ginoo nga kita pagadabiton sa iyahang gingharian. Kita lang di ay mismo ang ming decline og ming say no sa maong invitation sa Ginoo. Og tungod ni ana ang Ginoo napoy katungod pud nga moingon nga sige kun dili ka di pud ko mamugos. Pero kana bitong ang by all means ang Ginoo mismo mo nimihimo og inisyatibo para kita mapaduol ngadto kaniya, para kita makasulod sa iyahang giandam na gingharian para kanatong tanan. So makaingon bitaw ta nga grabe ang gugma sa Ginoo no, na kita na gani mo ay nakasala, kita na gani mo ay naibikil, siya pag yun nihimo og initiative para ang relasyon tali sa Dios ug sa tao mahibalik. Makaingon bitaw ta nga dili gyud masukod ang gugma sa Ginoo. Kay ngano man wa man gyud siya minghunong sa pagpadala sa iyahang makaluwas nga imbitasyon para kanatong tanan. Siguro nindot kayo nga ato ang mapamalandungan aning adlaw karon mga igsoon. Una, ang Ginoo kanunay naminghimo og pamaagi para kitang mga tao mahibalik kaniya. Pero kita pong mga tao, kita po ang naghimo og mga rason nga ngano kita maginahinay pong palayo kaniya. Mao kana bitong tanawa ha ang unang mga rason. Ang una nga naado siya napalit nga yuta, ikaduha na siya napalit nga kahayupan, na siya napalit nga baka, ang itulo na siya bago siya gikasal. Sa to pa, muna bitaw tungod sa ato ang mga personal na mga interes, tungod sa ato mga personal na mga plano ug lakang sa kinabuhi, dili na nato na tagaan og panahon og priority ang plano sa Dios para kanato. Kaya naman, naman tayo kagulingong plano, naman tayo mga kagulingong mga lakaw, naman tayo mga kagalingon pong mga gusto. Sa to pa di ay
tungod sa ato ang mga personal o kalibutanon kay na mga plano, lakang o kanang mga tinguha sa kinabuhi, natabunan noon ang plano og tinguha sa Dios para kanato. Grabe no? Nga tungod bitaw nga ang Ginoo na ganay mo ning offer sa iyahang invitasyon, kita pud mo noy ning say no. Siguro ato ni siyang nantawon sa tong kinabuhi mga igsoon. Unsa kaha ang ato ang mga gikabisihan karon sa tong kinabuhi? Unsa kaha ang mga aktibidades sa ato ang kinabuhi karon nga mo'y hinundan nga wala nato natugunan ang invitasyon sa Dios nga kita makaadto sa iyahang piging nagiandam para kanato. This piging could be also referring to the Eucharist. Siguro kani mao ni mga hinundan nga daghang mga tawo karon nga dili kasimba, dili man lang maka worship and glorify sa Ginoo tungod sa naay mga nakadaiyang mga rason, tungod sa kabtangan, tungod sa mga kahayupan ug tungod pod sa mga personal na mga affair ug mga events sa ilahang kinabuhi. Makaingon ta nga acceptable kay tungod nga ilaha maning choice, pero kani bitaw we should learn to hatag og priority sa tong kinabuhi. Bisan pa og kani mo'y lantaw nato nga mo'y gusto nimong mahitabo, pero kung ang Dios na ganay mo'y mutawag nato, we learn to know our priority. Kana bitaw, knowing our priority is imo magong kuan good. Imo bitong imong lantawon kung kinsa ang mas una nimo nga priority. Kay kung imong i-priority daan ang imuhang mga kayutaan, kabtangan, paghinabuhian, ang imuhang mga kahayupan o imong mga personal na lakaw, mao na nga usahay ma-fulfill nimo imuhang mga trabaho, mahuman nimo imong og buhat imong mga angay buhaton, pero it seems that there is always lacking. You feel empty, you feel that you are always longing for, searching for something more. Kaya ano man, kay wala man nimo na fulfill ang gustong ipa-fulfill sa Ginoo para diyan nimo. So mao ni mga bantayanan kay nato mga igsoon no, na kani ako ang gikabisihan karon, mao ni ang plano sa Dios para nako. Kani akong mga way of thinking, kani ako ang way of planning, kani ako ang mga gitagaan o pagtagad karon sa akong kinabuhi. Mao gud pud ba ni ang gustong ipabuhat sa Dios kanako karong adlaw, karong taknaa, or baka nagbuot-buot ra ko ani. Ako rin giganahan ani. Mao ni nga kung naabit to yung mga invitation, if we made kanang mga choices o decisions sa tong kinabuhi, mamalandong gyud ta nga asa man ang dapat aning duha. Kani mao ba ni ang gusto sa Ginoo or gusto ra nako ni kaning panawagan mao ba kani nga activity, kani nga pang mga events akong kinabuhi, mao ba ni mas makapasuod nako sa Ginoo or baka gusto lang nako ni, baka ako arang kaugalingon mo ay akong gi-enjoy ani. So mao na atong ang i-consider sa tuang kinabuhi mga igsoon. Mao na nga sa ato ang pagpadayon nato sa tuang panaw nga every time nga mohimo tag mga desisyon, we always consider kung kini mao ba gyud ang gustong ipabuhat sa Ginoo by knowing our priority. Mao na unang punto nato. Know your priority. Kay kung ang tao manggod wala siya kabalo sa unsay priority niya sa iyang kinabuhi, mao na nga mas unahon niya iyang kaugalingon ug malimtan niya ang unsay priority na gustong ipabuhat sa Dios diha kaniya. Second point, kana bitawng you learn to sacrifice your own happiness, your own personal concern in life. Andam nimo nga patyon imong kaugalingong kalipay para mo patigbabaw ang kalipay ug gusto sa Ginoo. Kana mo na nindot na ikaduhang punto nga atong pamalandungan karon. Kay ngano man, kay yes, we deserve to be happy. We deserve nga kailangan ta mahimong malipayon, but the question is unsa man day ang definition sa happiness?
Ang happiness day mga igsuon is doing what is pleasing and pleasant in the eyes of God. Dili di ay ingon nga ang happiness di ay what is only pleasing and pleasant on our senses. Atong senses is deceptive. Atong senses is limited. Atong senses usahay waton pa gyud ta. Sa to pa di ay dili lang taday usay mao'y makapala what is pleasurable by our senses nga mao'y ato ang lantawon sa makapahatag og kalipay nato. So mao ni ang ikaduhang punto mga igsuon nga sa ato ang ah, paghimo og mga desisyon sa kinabuhi unsa gyud angay makapahimuot sa Ginoo mo'y atong buhaton. Sa bot na sabot, willing nato isakripisyo ato ang personal nga gusto para ang plano o gusto sa Dios mao'y matuman. We always remember, dili na tanan gusto nato husto. Mao na nga ang gusto ug ang plano sa Dios mo'y dapat nga mo patigbabaw, mo'y kanunay gyud nga mo surface kay kung ang gusto gani sa Dios mo ato ang sundon, we experience the what we call the real sense of contentment and satisfaction sa kinabuhi. Kay ngano man, kay wala man ta nag-agad sa ato ang limited na mga pleasurable things, nag-agad man ta what is eternal happiness na kayang ihatag sa Ginoo. Mao na ang kaduhang punto nga atong mga mapamalandungan karon. Ikatulong punto mga igsoon nga naiutlanan ang pasensya sa Ginoo. Kung ang Ginoo kanunay na nag-imbitar kanato, kung ang Ginoo kanunay nga nagdapit kanato, moabot pud ang punto nga moingon siya nga enough is enough. Mo sa katapusan diri sa giingon sa to ang ebanghelyo, sultihan ko kamo, walay usa ni adtong una kong gidapit nga makatilaw sa akong kumbira. Gihiklad na tanan sa Ginoo ang iyang braha. I-offer na tanan sa Ginoo ang iyang ika-offer. Pero kung kitang mga tao gani, we keep on refusing, we keep on denying, we keep on declining, moabot po ang punto nga ang Ginoo na po'y mudili nato. Mintras ang Ginoo naapadiha kanunay nga naghatag og chance nato mga igsuon, naghatag og kahigayunan nato sa pagbag-o, naghatag og kahigayunan nato sa ato ang for our transformation. Mintras buhi pa ta, mintras naapatay oras ug panahon, buhaton nato ang angay natong buhaton. Dili nato hulaton ang panahon nga magmahay ta. Dili nato hulaton ang mga panahon nga magsisi ta ug mag-ingon ta nga ngano man nahitabo man to wala man ko nakabasol, wala man ko nakabuhat kung sa angay buhaton. Mo na yung mga lantawon nato mga igsuon kun ni Kristo. Hinaot punta nga sa tong pagpadayon nato sa ato ang panaw aning kalibutan namin tas naapatay oras ug panahon nga magbag-o, magtinarong, dili nato sayangon ang chance tungod mintras ang Ginoo kanunay pa nga naghatag sa iyahang gugma ug kaluoy kanatong tanan. Pero kita gani kung paghukman na mao na during the judgment day, wa na gitay chance kay gibuhat naman tanan sa Ginoo ang angay na niya nga pero na magay panahon nga paghahukman gid sa ato ang mga binuhatan og desisyon sa kinabuhi. So kana lang mga igsuon. Siguro kaning tulo ka punto na atong mapamalandungan karon. First, know your priority. Second, you should know when to sacrifice your own happiness para ang happiness ug ang gusto sa Dios mo'y matuman. Ug ikatulo, dili nato sayangan ang oras ug panahon ug chances nagihatag sa Dios kanato for reform and transformation. So kaning mga igsuon ko ni Kristo kaning tulo na ato ang punto na gipamalandungan karon hinaot pa unta na kini makatabang kanato sa ato ang pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ang Ginoo kanunay nag-imbitar kanato og sa iyang pag-imbitar kanato dili nato sayangan ang iyang imbitasyon. Ako ang pagtimbaya o pagdapit sa ato ang mga kahigalaan diya sa San Mateo, sa Mercury Drug, sa Mars MC, sa tanang mga pasyente nato nga angay natong bisitahon og dihugan, andam na pod ang inyong hospital chaplain sa paghatag sa iyang serbisyo o sa iyang oras ug panahon. Hinaot pa unta nga sa ato ang mga adlaw-adlaw na mga panggibuhaton sa ato ang pagapari, kita usab nga mas lawo pa gyud ang ato ang espiritualidad ug ato ang pastoral ministry.
Congratulations usab sa tuang pagsaulog nato sa anniversary sa tuang probinsya diri sa Misamis Occidental nga gipanguluhan sa tuang active and generous Governor Henry S. Waminal. Salamat kay Governor sa imong pag-imbitar kanamo na kami makasaksi kung unsa pod ang mga development o mga progress na gibuhat nimo sa tuang probinsya. Daghang salamat na sa imuhang good governance usa ako sa mga nakasinati nga sa improvement and progress sa ato ang probinsya. Daghang salamat usab sa ato ang mga nurses, ato mga doctors diya sa Mars MC nga kanunay kamong nag-ampo o nagsabot kinako sa ako ang pag-isip inyong hospital chaplain. So mga igsuon, hinaot pa unta nga sa atong pagpadayon nato sa atong pagpangalagad sa matag usa, atong timan-an nga ang plano o ang gusto gunta sa Dios mo ay kanunay patigbabaw. Dili atua kundi iyaha. Maayong adlaw kanatong katawan sa Dios o hinaot pa unta nga dinhi na kukutob ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tawo nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanumdap din sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa timbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, maghatag kanato sa atoong tumong og tinguha ang gingharian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab uban sa pangama sa itong mahal nga berhen na gitawag nato diri sa Misamisnon og berhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless katong tanan.